pa. Magampo kita. Balay ganun silimbahong mo Diyos, tuburan sa tagsatag sa namo ka mga kinabuhi. Mapasalamaton kami nini nga bagong adlaw nga magihatag ka namo. Sa among pagsimba o Diyos ang mensahe diha sa pagpalapnab sa imong ginharian, bisan pa manggaling ang among mga misyon diha sa pagdisciple sa among komunidad. Ihatag sa amo ang magwawali karon o Dios ang wisdom diha sa paghatag sa balaang pulong alang kanamo samtang kani among dawaton ug ikinabuhi diha uban kanimo o Dios. Panalangini ang among tanan worship staff samtang magkapadayon kami sa among pagsimba niini nga kabuntagon o Dios. Balik sa imo Dios ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. It is clear that none of us has been fully faithful to God and to our neighbor. In light of this, and in accord with our Lord's instruction, let us make our common confession together, praying also for God's gracious forgiveness. Let us go for our silent moment of confession. The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. He will not always accuse, nor will he harbor his anger forever. He does not treat us as our sins deserve, or repay us according to our iniquities. For as high as the heavens are above the earth, so great is his love for those who fear him. As far as the east is from the west, so far has he removed our transgressions from us. Thank you, Lord, for the pardon you have bestowed upon all of us. Amen.
Adlaw hinaat ka natong tanan. Good morning, mayong buntag. Malipayon kita nining adlaw, no, katapusan nga Domingo sa bulan sa Agosto, unya mosulod na pod sunod semana ang bulan sa September. Basta murag malipayon na ang mga empleyado o kitang tanan kay hapit ang Pasko. So akong giabi-abi ang matag usa nga ani adinhi karon, malipayon ta daw nakita nato ang panagway sa atong Ginoo diha sa atong panagway sa atong mga kaigsuonan. Ug atong gi-welcome ang atong mga kaigsuonan nga tuwa sa ilang pangapanimalay, nagaduyog sa pagsimba kanato, ag uban tuwa sa gawa sa nasod, tabok sa mga kadagatan, nagsunod sa atong live streaming. O malipayon kita kay uban kanato ang Salingguhay family. Ani sila dire, itong palakpakan, itong mga igsoon. Unya ato pong masing napay atong nga igsuon nga bag-o pa makauban po nato, ato sila gi-welcome o may atong panghinaot o kalipay nga kining atong pagsimba dire ilang bation nga daw sama sa mga kasimbahanan nga ilang gigikanan. Bation nila ang kalinaw, pakigsandurot o diha sa atong panagtagbo sa buhi nga Dios, makabaton kita diha sa more energy and inspiring worship. Atong gipahibalodaan nga sa sunod Domingo ning atong pagsimba, si Elder Bisiro ang atong elder, communion server, usab kining sila Corazon Biligas, Elder Leslie Hamil ug Elder Chito Raganas. Ang liturgist si Mrs. Camila Plaza, Mrs. Roda Rivera o Living Word Choir. Ang season sa Pentecostes natapos sa miaging semana. Busa kung inyong nabantayan, ang istola nga gamit sa inyong alagad green na kay simbolo sa Kingdom Tide o paghari sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Painumduman tamo nga inyong kuptan ang atong mga kalamdan o nakakomit man ko nga sugdan na nato ang pagpahibalo sa atong upcoming 95th anniversary o gania dinhi ang atong mga nahanay nga programa pinaagi sa committee sa 95th anniversary. Week 1, October 1, kay month-long ni nga celebration. Ang host nini ang Newman students, sila'y mag-coordinate. So, anaatan nini midweek ni nga pagsimba, adlaw nga Martes, ang Domingo, Sabado, ang atong mga kaigsuonan mangadto sa Magallanes kay opening salvo nato ni dinhita magtapok sa atong simbahan alas mura og sayo ni sayo sa buntag alas 4:30 magpalupad ta ani og mga balloons, BYOP breakfast niya. Ang church mag-provide og eggs, pandesal og kopi. Di na natin isulti ang budget kay aron way maibog. Those who will opt to swim will stay dito sa Magallanes. Unya ang worship committee mao'y host niini. Paspasan ko na ni Juan basa. Week 6 Sunday, Reformation Sunday, doon na tayo invited guest niini. Di basta-basta ato gyud ning makakuha gyud tag mga maayo nga pagtulon-an niini. Og dunay anniversary bazaar ang atong CWA. Kadtong mga items og mga kining mga kakanin nga adto ra ninyo matilawan sa mga
class nga mga kananan makatagamtam ta niini kay ilang pakita ni ang atong kabibo sa week to Tuesday midweek ang atong siyap ang magpasiugda sa maong worship. October 12, Saturday, doon natay walking with Jesus diya sa atong River Bay walk area. Ug samtang maglakaw ta, atong isulob ang atong anniversary t-shirt. Ang mag-start tuod ning anniversary t-shirt pag adto nato sa Magallanes. Pero pirmi nato isulob kada natay activity. Atong limpyuhan kay kuan man ta care man ta sa atong palibot, magsulob ta og mga gloves, dunay atong mga bulo, pala, silhig o kanang mga tukog itusukay nato sa kaning mga plastic aron safety pod ang atong health. Doon natay gospel sharing, posible niya manghatag ta og mga tracts kanang muduol o atong maduulan. Ang program and souvenir documentation committee may in charge. October 13 Sunday, ang United Churchmen ang mo kadangat sa mensahe o magpasiugda sa atong simba. Doon na po ilag invited niya ni kung wa ko masayo murag doon na nag-volunteer para sa iyang pamiliti kagikan sa nasyonal ang atong speaker ani. Ang atong mga highlights nga gimbuhaton niini atong sugdan kadtong Lazarus Fund nga doon natay mga igsuon nga dunay mga kakulian, doon natay makuot murag sinking fund ni sa atong simbahan. Ang Dorcas Fund ang kini kung dunay mga calamities dili pud ta mo kuot o Good Samaritan kining mga non-members nga moduol sa atong simbahan kay adunay mga panginahanglan maka tubag ta. So adunay andamon nga mga envelope alang niini nga mga fundraising. Unya sugod po ta og himo og kahon alkansiya nga atong butangan og kining panultihon sinsilyo ko tabang ko like kuan ni siya kining tigom-tigom para sa unsay atong ikatabang para sa misyonhong buhat kay kita mga evangelical man. Ang atong andamon magdatag tubig kay basig uhawon ta niini nga activity. Week 3, October 15. Prayer meeting ang host si UCM gihapon, a night of the men's gospel song. So ang mga UCM dayani ang magkanta gikan sa praising o sa mga mensahe sa awit. Ilaning pangandaman aptik mo ni atong mga UCM Exodus UCM singers. October 19 Saturday doon natay activity sa atong mga CYF o mga batan-o nato no gandam mo sa inyong ikaliguay pero magsulo po ta sa atong t-shirt gihapon anniversary Teens and Kids Day Out. Gibudgetan na ni sila di lang gihapon ta mag-tell secret gihapon ng ilang budget pero mo counterpart po ta no sigurado na ang binyo o kung dunay mauban nga host ang host nga sport kay ang uban mga bata dili nato piyalan nga sila ra magandam pud siya og iyang baon napod diri gikantar ang iyang obligasyon. October 20 Siyap Sunday special worship service og ang atong mga
Young adults may magpasiugda niini. Sa October 22, Tuesday, prayer meeting ang host Christian Women's Association. October 25, Friday, mao ni ang gitawag og Gala Night adto ni sa og di mausab ang venue adto ni sa pavilion sa Watergate. Dinhi atong ipakita sab nga ang atong pagkaposturaw, no? Na kuha naman di naman ta ni bag-o kay sa tanan natong mga anniversary 80, 85th, unya 90, nya karon 95th nato nga celebration. Mao man ni atong gibuhat pag hatag ba og kining pagpasundayag sa hilabihan nato nga kalipay nining atong ika-95 katuig nga kasumaran diin ang Evangelical Church nagpundar sa bantayog sa atong pagtuo ingon nga kahayag ug asin sa katilingban. Sa October 27 mao ni ang culmination Sunday ni naagi hapon tanan nato nga mga Domingo niining bulan sa Oktubre. Doon na gyud tay invited speakers ug doon na tay mga espesyal nga mga bisita. Ato pod imbitahon ang atong mga igsoon sa Dunya Rosario Outreach aron modungan nato og ang atong mga kahigalaan nga mga evangelicals. Sa October 29 Tuesday, mao na ni ang bali pag-close nato, prayer meeting ang pastors and administration staff maoy magpasiugda. So kini og uban pa nato nga mga pagpahibalo. Karong adlaw ang atong pastor tuan na sa Dumaguete og ugma magsugod ang kining church workers convocation. Og simultaneous na ini nga activity kung nakadumdum ta nga nagpadatag mga delegado 11 ba to 12 ka buok sa Siliman last year. Nagtapok na po dito ang forum sa atong mga kaigsunan nga mga evangelicals. Pero karon ato mang pangandaman ang atong 95th mo na nga medyo di kayo ta makapada dito. Pero karong October 30 ngadto sa November 1 and 2 holiday man na posible makapada na pud ta. Og naapoy mo kuyog mas maayo kay mauna ni ang second National Forum of Evangelical Churches adto paghimuon sa Cebu City. Nakalimot ko sa ngalan sa resort nga adto ipatigayon ang maong panagtigom. Ato usab gi abi-abi ang atong mga igsuon nga magsaulog sa ilang wedding anniversary sila Mrs. Reggie May Villacorta sa Pizza 28 nining si Manahuna o karong adlaw 28 gihapon si Francisco John Cañete. Ang uban tingali wa pa mangyud nato ma-update kung naay mo abot sa inyong mga balay-balay aron mag-update sa atong membership profile ang atong chairperson og si Cecilia Bisuna o atong chairperson si Mrs. Lilibet Igpalina. Ato lang pod i-update ang atong mga membership profile aron di nata mosipyat nga naay dili matagad. Atong awitan og happy birthday og sweeter as the years go by. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sweeter as the years go by. Sweeter as the
kadali raman daay mo labay ang panahon, no? Last week atong gi handom si Glenn Espirito, Brother Glenn. Unya si Lasam, si Miss Madeline Lasam, 1 year na po dahil niya, nini nga si Manahuna. O sa pagkakaroon, atong igsuon ang tol ni Pastor G. Michael Panyamugan Katubig. Naa sila sa pagbangutan kay nadayunan man ang atong igsuon nga si Jonathan nga atong giampo kay na-admit diha sa ACE Hospital. Tuwa na siya sa bakan sa atong Ginoo. Busa apil sila sa atong mga pag-ampo uban sa paglaom nga sa adlaw nga mahimayaon pagbalik sa atong Ginoo. Apil sila sa pagabanhawon ug adunay dako nga panagtigom sa katawhan sa Dios. Ang mga masakito nato nga mga igsuon kining mosunod og napatingali uban nga gidaladala lang nila ang ilang mga balatian ato kining ipadangat sa pagampo. Si Dr. Willis Newman, si Steve Parunda, Helena Ribiro, si Orbs Lagrama, Lucita Cansancio, Rachel Jen Bertoldo, Virgilio Codira, Sulpicio Leonero, Clarita Leonero. Napatingali uban nga ato lang gidala-dala gihapon ang atong balatian sama sa atong pastor si Pastor Noel Villalba. Ang iyang tiil medyo sakit-sakit yun sa paglakaw o ang uban pud kanato ingon ana mampod. Si Mon Bisiro, no, ingana sila sa ilang himtang padangat nato sa pagampo. Kini uguban pa nato nga aron di masipiatod UCM CWA ang atong Bible study dito sa balay ni Igsoon Daniel Buboy Ribiro dito ta sa Villa Cananga. Kagahapon dito mi sa ila Rene Bisoyero sa kuan gihapon Villa Cananga dool na sa alternate bridge. Ang atong mga batanon kay tungod wa pa man si Pastor Noel, pero kung naa si Pastor Noel kada alas 2 hapon dito sa Ubod-Ubod Villabas Residence. Atong mga igsuon sa Bingkilan padayon sa Bible study gidumalan ni sa atong Pastor Rosalino Dodong Taglokop. Ang Barangay Obrero alas 2 sa hapon sa Matag Bernice. Ang atong lay administrator uban sa church staff maoy nagpasiugda nining ang mga Bible study. Ang atong CWA adunay ilang meeting kagahapon, pero ang ilang regular meeting matag ikatulo nga Sabado sa bulan dinha sa atong Pakot Hall. O mao to ang atong mga igsoon. Kung natingamo nga wa nato ikauban ron si Sister Lita, to ato siya sa Singapore. To atong i-appeal po siya sa mga pagampo. So ato pong ipadayon pagpahibalo adunay atong panginahanglan sa kining full-time nga pianist. Ang atong pianist kini kuan ra gining iya kining voluntary kay naaman siya ay trabaho sa gobyerno, pero bisan pa ni ana iyang gihatag ang iyang serbisyo nga pro bono gugma sa pagboluntaryo. O nangita ta o pianist kung kinahanglan pa siya pa eskwelahon siya o piano tutorial, o kung maayo na gid siya mo widow, pwede gihapon kay kining atong mga awitin mga pamilyar man nga mga himno. Kini og uban pa nato nga mga mahibalo
ato lang tamdan ang atong bulletin matag semana. Andamo nato ang atong kasing-kasing ug hunahuna alang sa katilingbanon nga pagkampo. Magampo ta. Among Dios nga puno sa gugma ug grasya. Among langitnon nga Amahan, nagatigom kami ning adlaw sa ngalan sa among Ginoong Kristo. Og nagakalipay ang among pagbati nga makaduol kami sa imong presensya nining imong balay alampuanan. Ug amo usab ipakilid ang among mga kahangawa sa kinabuhi sa kabisi sa among mga gimbuhaton, kay among ipasulabi ang among pagpasalamat sa among mga kinabuhi nga imong gitugyan kanamo. Ilabi na ang mga birthday celebrators karong adlaw ug niining si manahona. Lakip na kadtong nagasaulog sa kasumaran sa ilang kaminyoon ni usab nga si manahona. Among pagampo nga imo silang panalanginan sa mahimsog, malipayon, malinawon nga pagkinabuhi uban sa ilang panimalay ug sa ilang mga kahigalaan. Padayon ang among mga pagpangandam alang sa umaabot nga selebrasyon sa ika-95 nga kasumaran nining pagkapundar sa bantayog sa pagtuo dinhi sa Butuan City. 95 katuig na ang milabay. Usahay aduna kami mga panghuna-huna nga sa kabalaka apan amo kining itugyan diha kanimo aron Ginoo, dili kami ma-burn out diha sa among mga plano ug ang imong tabang o pag-approve sa among mga plano, kay igo naman kami mo plano, imo magayong kabubuton ang matuman, magahatag kini sa dugang kalipay kadasig sa imong iglesia. Bisan kung ania kami sulod sa simbahan, usahay ang among mga panghuna-huna, maganoy ngadto sa halayo, apan maoy among buot ipat dangat diha kanimo nga buot namo ikaw mabati sa imong pulong nga magahatag kanamog paglaom, magahatag kanamog kalipay sama sa miagi nga mga adlaw diin gibisitaan kami ni Reverend Attorney Elmer Chapi Panyamugan ug imo gayud siyang gipadala o among Dios aron pag-assure sa imong iglesia niining nga dapit. Mauman usab ang among gibati o among Ginoo nining among pagsimba karon nga ang imong pulong magahatag kanamo sa kalipay ug dugang nga paglaom. Ang among mga kaigsuonan nga anaa sa kamingaw sa ilang minahal, bisan milabay na ang mga kapanahunan, mga kasumaran, apan kanunay namong gihandom usab ang ilang minahal, sama kang Brother Glenn Espirito, sama kang Sister Madilon Lasam nga tua sa tinipong bansa. Ang ilang mga kamingaw amo usab nga gibati ug ang ilang paglaom sama sa among paglaom nga ang among mga minahal kanunay namo nga gikauban. Ilabi na niini nga takna nga panimalay ni Jonathan Panyamugan Katubig. Adunay sila'y atiman
o gihatagan sa pagtagad sa kamatayon ni Jonathan. Tagi kami Ginoo sa kadasig diha sa pagpahiyom o sa pagpadayon nga maglamanuhay o matinud-anon nga pagtagad sa among isig katao ug amo kining ipadangat nga daw ikaw maoy nakig-atubang kanila sa among panagtagbo. Nagaampo kami sa mga pangulo sa among nasod, sa mga importante o kritikal nga sitwasyon nga ilang giatubang. Hatagig kaalam ang among presidente og ugni siya Ginoo sa paghimo og mga bakak nga mga saad apan kadto lamang mga disente nga mga proklamasyon. Lakip na ang iyang mga kabinete, mga kalalakinan o kababayan usab sa Kongreso nga padayon nga may dignidad diha sa ilang pagpangalagad. Padayon ang among pagampo alang sa tanan armadong kusog ug military personnel nga napahimutang sa nakalain-lain nga dapit nining among nasod. Ilabi na dito sa West Philippine Sea ug sa Zamboanga. Ang ilang kahimtang anaa sa kanunay sa kakuyaw ug posible nga sila usab anaa sa mga kabalaka. Amo sila ang gidalas pagampo sa matag adlaw aron ang among demokrasya, ang among nasod anaa sa kagawasan. Nagaampo kami sa among pastor Reverend Noel Villalba uban kang mian ug sa mga church leaders nga nagaplano o nagahimog mga programa nga i-finalize karong church workers convocation nga magasugod ug mang adlaw dungan usab sa School University Foundation Day. Og nagaampo kami Ginoo nga adunay daghan pa nga oportunidad alang sa maayo nga panaghisgot mahitungod sa kahimtang sa among simbahan. Lakip sa among mapag-ampo ang among mga kaigsuonan nga aktibo sa Gideons, sa Camp Farthest Out, sa Tidings Over nga nagapadayon diha sa misyonhong buhat nga nagasabwag sa ebanghelyo sa nakalain-lain nga dapit bisan moabot sila sa nagkalayo o hilit nga mga barangay ug bisan ngadto sa mga prisuhan ug sa mga hospital. Bani usab kami Ginoo diha sa mga Bible study nga hinaot nga ang tanan nga nakabati sa imong pulong mutubo diha sa ilang kasing-kasing ang liso sa pagtuo nga mo bunga kini sa maayo nga binuhatan. Ang mga nagabiyahe ilabi na among igsuon si Lita og si Ben Dasira nga nangadto sa Singapore. Ilang bation Ginoo nga ikaw nagauban kanila ug ang ilang kasinatian mahimo nga makahuluganon ug mabulokon ug madala nila dinhi sa among fellowship diha sa ilang pagbalik nga himsog dala ang ilang maayo nga paghandom sa maong kasinatian. Among mga igsuon nga naa sa kahimtang sa mga balatian tagi sila og kayuhan bisan sa nagkalain-lain nila nga problema sa ilang sakit o sa mga pinansyal nga mga panginhanglan. Tabangi kami Ginoo nga ang amo usab nga mga kinabuhi makigsandurot kanila ug madala nila ang pagkinabuhi nga puno sa paglaom nga walay pagkapalong. Padayon ang among pagampo Ginoo alang kang Bishop Constante Claro, kang Steve Parunda
Orbs Lagrama, Rachel Jane Bertoldo, Helena Rivero, Bercodira, Lucita Cansancio, Sol and Clarita Leoniro, Willis Newman, o tingali aduna pay mga kaigsuuna namo, nga wa namo malito, apan masaligon kami nga ikaw naga paluyo ug naga tubag sa among mga pag-ampo bisan wa namo kini malito alang kanila. Uban sa among pag-ampo, among mga igsuon nga mga tua sa Luzon nga nakasinati sa kusog nga ulan ug nakasinati og baha, hatagi sila Ginoo sa ilang mga panginahanglan. Dalaygon ikaw o among Dios nga nagapadala sa imong bugtong anak aron ma-reconcile kami diha kanimo. Apan magasugod unta usab ang among reconciliation sa imong simbahan, ingon nga united and uniting church, nga dili lamang kami maga-ebanghelyo ngadto sa uban, apan ang among makinabuhi mahimo unta nga tulay udalan sa panaghiusa. Ang among mga pag-ampo, ang among mga paningkamot, amo kining gisalig o gilauman, bisan pa nga ang among mga kaigsuunan, mga anak, mga minahal sa kinabuhi, atua sila gawa sa nasod ng kinabuhi, ikaw nagauban ug magahatag kanila sa imong gugma ug panalangin. Tungod sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Alang sa pagbasa sa patukuranan sa mensahe ning kabuntagon, ako kamong dadon sa maayong balita sumala sa asoy ni San Lucas sa kapitulo 4 bersikulo 14 ngadto sa 21. Ang ebanghelyo nag-ingon: Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tanang kasikbit nga dapit ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga ug gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako ug sumala sa iyang naandan. Miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan o gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ni propeta Isayas. Gibukad niya ang linukot nga basahon ug mao'y iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini: Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gihidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag, ug pagpasiguli sa pananaw sa mga buta, pagpagawa sa mga dinaog-daog, ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon, giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga. Unya miingon siya kanila: Natuman karong adlaw kining bahina sa kasulatan, sumala sa inyong nadungog. Ang ikaduha nga pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa 1 Corinto kapitulo 14 bersikulo 26. Ang gipasabot ko mga igsuon mao nga inigtigom ninyo, ang uban mag-awit, ang uban magtudlo, ang uban magwali, ang uban magsultig lahi nga pinulungan,
ug ang uban pagayod maghubad sa kahulugan niini. Kinahanglan nga kining tanan buhaton aron paglig-on sa simbahan. Salamat sa Ginoo sa pagkabasa sa iyang pulong nga daan na niyang gipanalanginan. Amen.
Daghang salamat, Brother Ray Arindain. Salamat usab sa mga batan-on ug sa ilang mga ginikanan nga nag-support aron adunay ilang kabahinan sa gimbuhaton sa Ginoo pagmantala sa iyang mensahe pinaagi sa pulong. So buhi ang atong simbahan kay aduna tay mga kabataan, aduna pud tay mga kabatan-onan. Ang uluhan sa mensahe ning kabuntagon, the mission statement of Jesus. Atong gipili kini nga topiko sa atong pagpadangat tungod kay karong nga Domingo nag-start man ang Kingdom Tide o season mo na nga green ang atong istola, supposedly green po ang atong pulpit hanging kapan gitaguan pa man. Inyo na lang imaginon nga green ang pulpit hanging nato diha. Nining atong pagsimba karon o sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, atong ikonsiderar ang gisulti sa atong Ginoo sa iyang inaugural address sa iyang hometown nga sinaguga. Ang ebanghelyo nagapresentar sa atong Ginoo sa iyang act of public ministry nga iyang larawan o iyang gipasabot sa katawhan ni adto nga panahon, posible usab sama nga mensahe ning atong panahon karon. So sama sa mga kasimbahanan nga dunay mga pastor nga naa sila kanang ang pastor gikan gyud sa kongregasyon unya maasahin sa laing dapit, inigbalik ang mga membro malipay. Nakadumdum noon ko nga sa atong meeting sa plano-plano o kinsay himuon nga speaker sa mga series of activities nato, si Reverend Billy Bernaldez, nagpasabot siya nga kung pwede mahimo pud siya nga maimbitar ana nga okasyon. Ang uban tingali wa maka nakalimot na o nawa na silang panumduman nga kapinas 40 ka tuig kini nga simbahan may nag-endorse ni Reverend Billy Bernaldez. Pero una na-endorse pag-eskwela sa seminaryo si Reverend Elias Ilyar. Mao nang ang uban mga pastor nga nganong ni amang kadiri. Ito nga, alang-alang, diri man ko magdako, diri man ko nag-CYF, diri man ko endorse aron mahimong pastor. Mauusab kadtong panahon nga mibalik ang atong Ginoo sa iyang hometown, din siya magdako. Kung atong mabantayan, niadtong sugilanon sa Pasko, sa adlaw sa Inosentes, ipapatay ni Herodes ang mga bata nga nag-edad og 2 anyos, paubos, busa si Jose, ang iyang foster father, ipadamguhan nga isipte ang batang Hesus o gida sa Ehipto. Unya, pagkabalita nila nga namatay ni Herodes, nibalik na sila, di sila mobalik dito sa Bethlehem o sa Jerusalem. Kay kung atong madumduman po, gikan sa Galilea, si Jose o si Maria nagadto aron mubayad og buhis sumala sa mando sa gobernador. Siyempre, gikan tong di panday nila madalig biyahe, nito sila sa Ehipto, pagbalik, diri na sa Nazaret, sa Galilea. Dito mo dako ang atong Ginoo. Og kung atong huna-hunaon, big day o dako nga kalipay kay tuwa sila ang ilang ining hometown nga pastor o magwawali mao ang ilang ikasulti, ilang mensahero ni atong adlaw. O kung atong bana-banaon,
Ang maong dapit sumala sa kanang mga komentaryo, mga 120 o 150 lang ka daghan ang mga tao dito. So halos tanan mga membro o mga tao nakaila sa atong Ginoong Hesus. Si Jose o si Maria giandam siya sa iyang pagkinabuhi o gituuhan nga sa wa pagayod magsugod ang atong Ginoo sa iyang ministeryo. Nakakaton siya sa panginabuhian ni Jose, no, nga usa ka panday. Ug tungod kay respetado man ang atong Ginoo, posible tungod sa mga milagro pag-ayo dito sa lain nga madapit, gihangyo siya pagbasa sa gisulat sa mga propeta o gitagaan siya ni atong dako bulki baguod ang nagdala sa kasulatan. So mao man ilang Bible sa una, Old Testament. Mao na nga og muingon ta nga gusto gyud nato original gyud nga Bible. Namingon na kanang imong gigamit pastor nga Bible naaman sa imong tablet o sa cellphone, gusto namo original. O gusto gyud kag original kadtong pareha sa gibasa sa atong Ginoo nga bulki nga scroll panit o pinaka-original pag yun kadtong bato ni Moses, stone tablet nga gisuwatan sa 10 Commandments. Pero ning atong kabaguhan karon, development na nga ang Bible codified. Yan ang gisulat na libro, nanay mga bersikulo o mga chapter. O bisan ang Philippine Bible Society naghatag na og Bible nga audio Bible. Pwede ka mati, di na ka magbasa-basa, mamati ka na lang. No? Atong igsuon dito sa Buena Vista kay kining lisod naman ang iyang mata kag basa sa Bible, unya nakabaton man ko og audio Bible. So atong igsuon si Soy Lokal, akong gitagaan og audio Bible. Pili-pilion lang niya, binisaya, ma-English ba, matinagalog o mahiligaynon. Busa ang atong Ginoong Hesukristo iyang gibasa sa makusog nga tingog. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, natuman karong adlaw king bahina sa kasulatan, sumala sa inyong nadungog. Human mabasa sa atong Ginoo, iyang lukot ang maong eskriptura o gihatag sa tindan o mibalik siya sa paglingkod. Karong adlaw, buot na kong balikon ang maong pagbasa. Ang giingon sa atong Ginoo, ang maong kasulatan nga inyong nadungog, natuman, apan dili pariha karon nga si human og sulti sa atong Ginoo milingkod siya, ang katawhan naga lantaw kaniya. Nganong niingon man si Jesus natuman, si Jesus misulti nga natuman ang maong kasulatan kay dili man ang kasarangan nga mga tao makabati o makabasa sa maong pasahe. Alang sa mga Hudiyo, ang maong eskriptura nga anaa sa daang tugon, sulat kini ni Isayas ug ila ra kini, dili kini pakigambit ngadto kanila. Ang mga katawhan sa Nazaret sa Galilea, wa sila masulod dito sa Southern Kingdom
tuwa sila sa Northern Kingdom sa Israel, diin kadaghanan kanila mga mistiso. Kay nabihag sila sa mga Assyrians, og samtang sila nabihag og 70 ka mga tuig, nabakante among mga yuta, gipuy-an kini sa mga Assyrian. Ug ang ilang mga kaigsuonan nga nabilin dito, ang uban ng asawa, ang uban na minyo, tagsara ang puro nga mga Hudiyo nga nagka minyoay. So pagbalik nila, di na sila tagdon, kay di na sila puro nga mga Hudiyo. Og sa ako nang giingon, ang mga Hudiyo, ang Dios nila ilara, di nila ipakigambit. Mauman usab ang mga butang nga iya sa Dios sama sa iyang pulong. Busa di ta matingala nga dunay mga tao nga di nila ipakigambit ang para sa Dios sa lain nga magsisimba. Ang ilang bulak ila santaguan, ang ilang dekorasyon ila santaguan, kay ilara lagi na sa ilang pakigtambo sa Ginoo. Mao ning gibuhat sa atong Ginoong Kristo. Karong adlaw matuman kining maong kasulatan, sumala sa inyong nadungog. Samara nga iyang gibuhian ang leon sa iyang hawla, ug sa maong pagsulti niya ang mga tao na hangangha. Wa sila mag-expect nga mao kadto ang isulti sa atong Ginoo. Mao man usab tingali kanang inyong nahuna nga wa pud mo mag-expect nga dili sa atong pagsimba ang para sa Ginoo, para sa tanan. Dili lang kay para ra sa usa ka hutong nga nag-angkon nga ilara ang simbahan. Ug ang ubang magsisimba way sakop sa grasya sa atong Ginoo, wa mahisakop. Ug ang gisulti sa atong Ginoo mao ang iyang statement. Og dili lamang kay iya kining gisulti, iyang gisulti kini sa makusog nga kinahanglan kini matuman. Ang uban naga-welcome sa gisulti sa atong Ginoo. Ang uban wa ganahi o posible kining akong gisulti adunay wa ganahi. Naka-upset sa ilang pagbati. Sa katilingban o sa tanan nga mga kining pakigbisog o power struggle, kinsa kadtong naa sa estado o sa kahimtang nga iyang gibati, advantage man ko dinhi lang ko, bisag nakasabot sa iyang kahimtang, diri lang ko kay di amang ko dinhi nabuhi, dinhi man ko nakapabor. Nahisama sila sa mga contented cows nga dili sila makabati o makamata kung unsa ang insakto. Karon ang buot sa atong Ginoong Kristo nga ang iyang mystical body, ang iglesia, pinaagi sa matag usa kaninyo nga gibunyagan magadala sa maayong balita sa atong pagkinabuhi. Na may uban, dili sila larino musulti, apan maayo sila og gawi. May numdum ko ni nang Nita, no, Monte de Ramos. Dugay siya nga bedridden o naara sa balay. Apan moingon gyud siya kada bisita, pastor, gusto ko mutan-aw sa talamdan ug sa church bulletin. Kay bisa naman lang sa akong duty nga mahimo sa pag-ampo, akong iampo ang mga pastor ug ang mga programa sa simbahan. Kaanindot kung ang maong kinaiya anaa kanatong tanan, kay way atong mahimo, do na gyud tay mahimo, depende sa atong ikasarang. Ang buot sa atong Ginoong Kristo, mahawas kita sa atong captivity, opening the blind eyes
ablihan ang nabuta nga mga mata. So mild pa dining sa pagmata nga, hoy, pagmata ka mo, si Jesus di ay agbuot niyang ipasabot kadtong mga butag yun nga makakita na sila. Nainumdum ko nga ni adtong 1986 sa pag hapit na magdaog kaning grabe nga komusyon sa People's Power. Si Ron Nathaniels, usa siya ka bantugan nga Sri Lanka nakaasawa og Pilipina, larino kayo mo in English, kuan siya kanang sportscaster sa Philippine Basketball Association. Sige siya og daig sa previous nga administrasyon, pero nidaog man ang People's Power o pagdaog na ni adto, nawa siya sa kanang sports kining magkomentaryo o maghatag og mga announcement sa mga dula sa basketball. Pero niabot yung mga pila ka panahon nga nibalik siya kay mao may iyang livelihood. Ipangutana sa mga uban niya nga mga newscaster. Ron, kining nawa lagi ka. Unya karon you are singing different tune. Ningon siya, those were the days that I have blinders. Iyang mustra pag yun doon na siya blinders. You know, I'm not a Filipino. I have to live in the Philippines. O ang akong posisyon aron mabuhi ko nahisalalay sa estado mo na nga dili ko makakita. I'm blinded. Pero karon I should learn. Mabot ang adlaw diya sa atong mga pag-ampo, atong mga igsuon nga di na makakita, maabli ang ilang mga mata. Nganong gipahimnumduman kita tungod kay nalimot kita sa misyon sa atong Ginoo. Apan dili tanan ang nalimot. Unsa may atong gibuhat, ingon nga Butuan City Evangelical Church. Akong isulti kaninyo kining pipila aron atong imatuod nga ang Evangelical Church nga nagsugod ni atong 1929 wala mawala ug nagapadayon sa iyang gibuhaton. Nahibalo kita nga ingon nga iglesia adunay mga tao nga nagalihok sa iglesia, sa simbahan, sa mga buluhaton, napuno ang ilang tiyan, ang ilang mga bayronon na bayran tungod kay naghatag kamo sa inyong opiring matag Domingo. So dili ka na malilong nga bisan ang atong igsuon si Ma'am Suni naga-presentar sa bag-ong wage increase. Miingon po ng atong former chairman si Mr. Yuri, wa yun ta maubos sa minimum nga atong gihatag. Ubos sa kini kapag matuod nga nagkinabuhita subay sa lagda sa atong pamalaod. Ug ang Ginoo mapasalamaton sa inyong faithfulness. Ug ang mga pastor ug ang mga Sunday school programs inubanan sa mga matinud-ano natong mga ansyano ug mga opisyal sa simbahan. Diha sa atong mga Sunday school, ang mga kabataan ug ang mga ginikanan nga naminaw na ablihan ang ilang pagkaway paglaom. Say mabalaka man ang mga bata, ang mga ginikanan, unsa kay dangatan sa atong mga kabataan kung mutubo na. Apan wa sila gibati nga kabalaka tungod kay ang atong mga kabataan bisan pa sa krisis nga nang hitabo, mibarog ang atong mga Sunday school teachers. Bisan diya sa kanihit sa atong mga resources, nagahatag og paglaom sa mga kabataan. Busa ang atong mga CYF, ang atong mga children, di gyud sila
mawadaan sa mga leksyon. Ang atong mga igsoon nagmasakiton, bisan pa kadtong mga igsoon o di nato mga igsoon dito mga prisuhan, pinaagi sa atong pakiglingkid sa mga para-church, mga equipping organisasyon, atong nabisitaan, natagaan atong Bible, natagaan atong t-shirt, sinilas, sabon, mga toothpaste, o ilabi na ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ug nagakalipay ko nga dunay atong mga igsoon nga miuban kanato og simba tungod kay matinud-anon nga giagda sa atong mga kaigsuonan. So lipay ko kang Joyce nga iyang gidala diri ang Salingguhay family, and mao po ni ang atong mga kaigsuonan. Aduna tay pirmi nga mga bisita nga niabot dinhi tungod kay ang atong nga igsuon ingon nga evangelical, way po panagana pagsulti sa ebanghelyo. Ang atong gibasa usab sa 1 Corinthians, usa ka importante nga pasahe mahitungod sa lawas ni Kristo nga mao ang iglesia, nga atong ikinabuhi ang iyang misyon. Actually, ang atong statement of faith diri gikuha sa Luke 4 kining atong gibasa, og lakip na kining 1 Corinthians nga ato pong gibasa kaganiha. Unsa man di ay ang anaa sa mga membro nga gipahinumduman kita. Una, ang tanan membro sa simbahan adunay gasa alang sa ministeryo. Di gyud ka maingon nga pungko rako, paminaw ug pauli. Ang imong pagkinabuhi kinahanglan mumantala sa atong Ginoo. Matud pa ni San Pablo, daw sama ka sa sulat nga nagalakaw-lakaw sa katilingban. So mura kag ang atong open letter diha sa katilingban. So ang atong pagminaayo makadaig sa atong Ginoo, kung magminal dito punta, mura po tagsulat nga makadaot sa atong dungog sa atong Ginoo. Ang ikaduha, ang membro sa iglesia adunay lain-laing gasa sa ministeryo, kay dili ta sama sa kanang gipangklon nga mga individual. Doon na tayo lain-lain nga abilidad o gasa. So adunay maayo mo kanta, adunay mo tudlo sa pagkanta, adunay maayo mo gamit sa instrumento, adunay mo wali, adunay mangagda, adunay magluto aron kita makapamahaw karong buntaga. Ang naglain-laing gasa moabot diha sa konteksto sa atong pagkinabuhi. So usahay di ta magkaila kung unsa ang gigasa sa atong Ginoo, apan moabot ra di ay kini sa panahon nga mudangat kini kanato. Akong balikon ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Sa ako nang giingon karong adlaw kining maong kasulatan nga inyong nadungog mikabaton sa katumanan. Sa ngalan sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Psalms 25 verse 10 reminds us, all the paths of God are steadfast love and faithfulness for those who keep God's covenant and decrees. Our church's ministries and our doing and mission are extension of God's love and faithfulness, made possible through the generous giving our time, energy, and money. With love, let us offer our gifts to God.
Ya mo dito. Tingnan. Ikaw na lang din ako dahil. Ako ni Kaan. Saan man? Kuwado man. Manggurog lang ko. Uli may ko. Hello. Sige, okay naman. Wala sa makuan lagi na. Labing gamahanan ug dalaygon namong Dios, dako kay salamat Father God sa imong kaayo kanamo. Salamat kay Lord sa unconditional love bisan pa kami makasasala pero agud kami nimo biyae. Salamat Ginoo sa mga kamot nga nagahatag bisan pa katong wala. Ikaw magadawat aning among offering diha kanimo nga gamit kani sa pagpalapad dinhi sa kalibutan. Kining tanan among gisalig kanimo ug lauman. In Jesus name we pray. Amen. Samtang atong kantahan atong himno sa pagpanugyan ana ato ang mga special offering box unyari kabalo sa samtang maga breakfast fellowship kita na ay ang anniversary t-shirt ang dry fit 190 ang cotton 210 samtang mga Let us
Magampo ta. O labing balaan o gamhanan nga Dios, amo na usab gitugyan kanimo ang tipik sa among mga salapi ug lakip ang among mga kinabuhi aron magapadayon ang mga misyonhong buhat nga imong gipiyal kanamo. Padayon usab kami nagaampo Ginoo nga niini nga iglesia dili na unta nila tabon-tabunan o ihikaw sa uban ang mga butang nga iya sa iglesia, iya sa simbahan, labi na kining drum set o kining arko nga magapadayag sa mga kasaulugan. Kay kini iya man sa simbahan, ug wa man ang kuna kini, dili man kini maangkon sa pipilalang ka mga tao sa gamayng pundok. Apan malipayon kami Ginoo, kay ikaw nakakita ni ining maong mga binuhatan. Tanduga ang ilang mga kasing-kasing sa pagpaambit. Sama usab nga kami magapaambit sa mga pulpit hangings ug uban pa nga mga galamiton sa pagsimba ug paghimaya kanimo, pag salmot sa mga paambit sa mga abilidad ingon nga imong gihatag aron ang lawas sa iglesia malig-on ug magapadayon siyang buluhaton. Itugot Ginoo nga mahimo kami sa tanang panahon karon ug sa umaabot nga mahimong protektor niadtong mga tao nga walay proteksyon. Ang among kinabuhi mahimong giya niadtong nawad-an sa paglaom ug sama ang among kinabuhi sa barko nga mulatas sa kadagatan magadala ug mga maayong mga mihuras ug mga padangat usab ug maayong oportunidad. Ang among mga kinabuhi mahimo untang tulay diha sa mga suba nga magasumpay sa pagig-uli ug mahimong dangpanan nga magahatod og kabag-uhan. Mahimong suga ni adtong nagakinabuhi sa kangit-ngit. Mahimong dangpanan ni adtong walay kapasilungan ug magaalagad kami ngadto sa tanan. Kini ang among kalipay nga bisa natapos ang among pagsimba ning adlaw, magapadayon kami sa pagsimba kanimo pinaagi sa maayo nga pagkinabuhi ingon nga bunga sa among pagtuo. Kalaygon ang Dios ug ang panalangin tagamtamon sa iyang katawhan. Hinaot nga ang Dios Amahan magaandam kanunay kaninyo sa panaw sa pagtuo. Ang iyang bugtong anak magagiya kaninyo sa inyong mga tunog ug ang balaang espiritu magadala og pagkinabuhi magalig-on sa inyong panglawas. Usa ka Dios nga nagpadayag sa usa magaamping o magabantay kaninyo sa mga tagdalan nga inyong pagalaktan. Sa ngalan sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Good morning sa tanan. Morning.
doon na tayo pa fellowship breakfast.